kamo karon nagplano sa barangay mo kandidato, kay gusto nga mo serbisyo mo tapang sa mga tao. Konsihal nga nagatuo giganahan ang mga tao, kay gusto kining mo balik pagka barangay konsihal. Kung wala kamoy nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dili na mi matunto. Ayaw na og pabaga kay wala mong gyoy nakita pa na kung ikay naglingkod nagtultira kos Tinoo. Isgutan ang pagserbisyo wala na siguro'y mo gasto, kay gamay raman ang sweldo kung wa kay laing plano. Kung inyo palang gituman ang gisa at inyos katawhan, ug dili ay pasalbigan ug inyong ising-isiyan. Kung wala kamoy nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dili na mi matunto. Ayaw na og pabaga kay wala mong gyoy nakita sana kung ikay naglingkod nagsultir kos Tinoo. Kung wala kamoy nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dili na mi matunto. Ayaw na og pabaga kay wala mang gyoy nakita pa na kung ikay naglingkod nagsultira kos Tinoo. Kabusang mga butante tarungan ninyo pagpili, kay dali ka ba matintal kung sa 50 kamuhatagan.